Welcome to my channel. sa Nala ko i-open nga vlog karon about sa kung kinsa ganito'y ganahan umigoy. Gwapo kayo, bagis. Kung kinsa gito'y ganahan mukuha og cellphone nga pang vlog gud. Tawa na kita katawa sila. Kung kinsa gito'y ganahan nga hilig og vlog, mo ni cellphone nga palitan na ko iwan. Sa naran niya ako ang gitong gingon og ganiha nga unsa nga cellphone nga pwede ninduta nga pwede niyo i-vlog. Kani nga cellphone mo ni siya ang B20 Pro. Di ba B20 Pro? B20 Pro guys, ang nakanindot ani siya, nindot kayo. Super AMOLED display. Ang nakanindot kung hilig mo og vlog, mao ni siya purpose niya. Sampulan ta mo. Sa kamera niya na siya gitawag og dual sa video ka hilig labi na hilig ka vlog na siya gitawag og dual video. Ari ka diri nag video ka ano mo gamiton kung hilig to mag-vlog diba kabantay ka nakita ang kuan kamot nya ko imong ikuan dual niya mao ni siya tanaw makita ang front ug back may nakaanindot ay niya. Yang nakanindot ay niya guys na sige tawag AI kanya. Pwede nimo ma-edit no need na kayo nga mag-download ko mga application nga kuan niya. I-edit ni sa AI image matting. AI image matting gamiton nimo ang AI image matting na siya kuan kung na siya wifi. Tawag na mao na siya resulta. Tao mao ni yang original nga picture. Original nga picture yang resulta mao ni. Pwede nimo siya ani ni ma'am. Nabot na si ma'am sa laing lugar. Mao ni nakanindot niya guys kung hilig mo og vlog.